kwarta ba nimong kuan gidata di? Pag utang di kwarta ba nimong idata sa Wala kuan? lagi ko kwarta lagi ron. Kaon na lang aning bingka nga liki-liki sa Ano bingka mo imong pasabot nga liki-liki ba? Nga na dessert nga. Kapayas. Mo na may pagkaon sa kuha nga bingka. Oo. Asa nga bingka. Sus, kadako ba na bingka ka mo may? Siyempre, pizzaha dero. Uy, pizza cheese dero de. Kana na to dere mga kinsay mudata ro sila mga gipang utang be. Tara. Pizza cheese. Uy, katong suki, suki dili na kuno suki magbago ng utang. Kun bago na ko ng utang sa akong kuan, pautang nako. Karon na iyang pirmirong data pa niya ron dako-dako ra bagyan niyang giutang dahil dako-dako pa niya tahan kada adlaw sad. Karon niya sugod sa data ako niya turon kay ron makabayad di siya sugod na niyang gidata nako kay dako-dako ra bagyan niyang giutang da. Turon ron kay ron sugdan na ni. Butaan niya mo ang silong ay. Kahoy kakatag raman ni. Sa ning pang-arrange bit kay aron limpyo ni diri. Hindi naman kawa ani. Pasilong manggod ni nga rin kay magsigir ni kuwan niya init. Kuwan init. Mukhaon ron niya eh. Sa ning kanana ang arrange kay pati naman gawa ani amo ang tukaran. Balay. Kuming yung kurot. Sila pang mga bisita, mga kalit-kalit ra. Bisita na raman. Yung paningot ako maayo. Lamit sa kay ikaligo sa iyo. Ang nagkaday na ako ani, naligo ko daan. Usa ko malipyo. Kuning ko ano ikaw kasi kahuman, malipyo ko ano ko. Pero maligo sa ko daan. Usa ko ante. Sinuto na sa kita. May risko, manlimpyo, aron mahuman dayon matulin ang trabaho kay humana sa panlimpyo. Ano sad magluto sa swatch kahumanan ni mga trabaho nato Tanaara gyud tas balay. Wag human-human na itong mga trabaho. Maligo sa at kung sa kasapusas mag-ilis ka maligo ko. Init sa panahon, kailangan mo kaligo. Mo lagi tagtubig at balik sa pun, kaya ako kumaligo balay sa akong suot. Ano? Ito kaligo kay buknaw kaayo. Gripo. Tawag gripo sa uman. Podoy, way gripo. Maligo na tag sayo kay. Ayo! Ay sir, ang sa ako sir. Sus, may kay kinaabtan yun di ka ma'am. Ikalimot di ka karon di nga. Ang dahil rin saha sir. Pizza cheese, biyaron mo, biyaroy tigdata ni mo simong pirmirong data ni mo simong giutang sa kuha. Nadre nakalista nadre pizza cheese ya karon may pirmiro ni mong data simong giutang nako dako ra man imong giutang sa kuha ma'am. Kuha na sir. Na. Ko ka binig kwarta sir gidaman sa kuwang bana nga to sa syudad tanan sir. Maganda ni ron limot-limot mo ka mga maoron. Tigdata ni mo ro adlaw, pirmiro ron data ni mo. Dako ra bagay kinahanglan gani mo ni datahan jud ro adlaw mo kay di mo silbig. Di ka budata ano patay kung puhunan ani mo. Kwarta diri sir. Na. Taan mo pagi ro bisig na kay kulman na siguro sa silingan siguro. Madatahan na nimo nimong utang sa kuha kay. Ako mo biyan ning ibali niya kung imong giutang sa kuha kini mong ibayad karon ako sa ipautang ko sa uban ro ginay saad ako dito mong utang sa. Lagi sir niya. Sa amat sir mukaon kag bingkas nga likiliki sir. Sa om na bingka nga porta mo akong gusto ro mo kay mo ni porta ba nimong kuan gidata di giutang di porta ba mo idata sa Wala kuha. lagi ko kwarta lagi ron. Sir kaon na lang aning bingka nga likiliki sir. Bingka ka mo pasabot nga likiliki ba? Nga na dessert nga. Kapayas. Mo na may pagkaon sa kuha nga bingka. Asa ka Dako ba na bingka ka mo may? Liki yun ma'am. Liki yun mong bingka mayo. Hindi ka bingkahan sir. Nga na pa dessert kapayas. Tayo niya. Okay ra nimo kana. Mo na imong ibayad sa kuha rong adlaw nga. Dako bro gini mong utang sa kuha. Ay nya.
Ako sir, okay ra gyud kay ko sir kay wa man ko'y karta niya. Ikaw man mo'y pangutan ko na Ako lang, ma'am. Okay, ra- Mas mayat na gitong kwarta, kay kwarta may akong tuyo ron, pero kung kana may mo, may banani ka ko, ito na naman niya, ng liki, ng may mo, Hindi ka man pinaliki. Sir, lami man ang pinaliki nga bingka sir. kiliki, balik ka rin, ma'am. Sige sir. Sus, grabe ng liki, ng may mo, Yes, Pura mag-il ninyo, purti malikian. Nakatata sir. Ako mo doon sa diri sir. Akong bana ni larga lagi. Wala ikaw, niya. wala ikaw, Besuda. Kwarta. Ikaw raw sa diri. Oo niya. Sa katata sir. Sige, sugot lang kung ka ng may mong idat. Dayon diri sir. Sus, nararamdayan natin, uy, tira na. Ang talit mo yung makakita na to, saon na lang na yung mga saktan na rin. Saan sa isira ninyo, nga, dami mong koto. Ay, daya mi sir. Huwag ito nang utang ko sir. Ano, bigyan na ninyo. Ito na sugdan ang orasyon. Huwag bitay tao diri sir. Ako na usa sir. Makaluya, ma'am. Grabe, biki ka ha. Di ba dadarog sa kadlaw? Maluya ta. Arin ako, ma'am, Uli na ko, kay man ako. Sige sir. Balik-balik sir ha. Sunod na po sir. Paminahon lang, ma'am.